Anak man na siya oh. Naadara ka tong kay kuan Igo na day. Igo. Oo. Dala mo niyo. Kung medyo harsh si girlfriend, makakanta gid ang imuhang Akantag yun ang imong boyfriend. imong partner og Ipo sa natin ni Igo na day Na, ay nga na ba no? Ay. Di ba? Ayay ka. Ayay. Nagdamgo. Ayay. Nagdamgo na si Angkol. Nagdamgo si Angkol. Ayay ka. Dako kay mong. Pastilan na yung Angkol. Hala, uy, si Angkol. Grabe, gidaman. Watching from Japan. Watching from Japan, no? Malin Doria Sato. Ayay. Pinsa na imong partner, Tits? Si Rose Kent. Si Rose Kent. Oyla. Ayan. Oyla. Oyla. Lauuy, no? Lauuy. Oyla, may kakapilido dahil. Lauuy. Pilit-pilit, lapot-lapot. Kung imo siyang lutoon, mahimo siyang lauoy. Pero kung apelido lang, moto, no? Wala, Oyla. Oyla, nagluto pag lauoy? Mito, no? Hi kay Junard Istuon. Grabe, tulo niya, oy. Tulo. Asa tulo? Tulo niya, oy. Tulo, ayay ka. Nagtulo ng laway. Grabe, tulo niya, ayay ka. Watching from, hi kay Lloyds Malayo, Mahinay. Haha, unsa na SJ, tulog na siya? SJ? Oo, nakatulog na siya. Nakatulog, no? Wow, grabe no, 31,000 na yun ato ang viewers, no? Hi, thank you sa mga viewers. No? Sa mga viewers, no? Happy viewing. Hello. Hi, Marimar Johnny. Asa no? Marimar Johnny. Jam Gramatica de Dios. Ay, oo, kauban ako sa una sa working student sa Notre Dame. Si Jam. Hello, Jam. Marvel. Ay, Jam Gramatica de Dios, no? GI Grant in Aid, ano siya? Or working student, no? Ay, Marimar Johnny, salamat kayo. Good morning. Papa ni Marimar. Saan yung Inday Maricar? Boy, Marimar ha? Hindi Maricar ha? Ay, ito si Maricar kaya ito yung scandal. Asa na? Hoy, kung daw, mura po kag-way scandal. Ayay ka. Saan na siya? Gwapahan ni Marimar. Oy, gika ka Jewel Limin Pipito. Ayan. Hi, Jewel Limin. Jewel, gwapa kayo ni siya. Gwapa kayo ko, oy. Mutira pa ko gwapa doon. Asan sa ako pagkagwapa? Mutira pa ko gwapa. Mutira ni siya. Hihilig siya makapagtira. Kabalo ba ka sa ginatiran ako gwapa? Oo ka ba? Ilang buhok. Riban. Riban ako na siya. Ay, isang gusto magpaalot. Kulot. Ipasilupin ako, no? So nagsilupin. Katong gamay, gay kayo. Ayan. Kuhaan siya nga silupin fiber. Nagmalang. Katong may panuhot. Ay, lamias tubig, oy. Hi kay Liorens, Iscorens, Piraculio, Manggunon. Nag-post siya Joel Limen. Manok, no? Manok. Ay! Ikaw, kung pakaunon kag manok, kung sa'yo mong gusto, native or kuain, Bisaya? Pinikal? Native o Bisaya? Native or Bisaya? Bisaya na lang ko. Ang native manggod, tamis og lasa. Ang Bisaya, mas tamis. Sa Bisaya ko. Dito ka sa mas tamis. Sunoy gid ang gibutang tulo ka buok. Unya, kabaw ba ka? Asa? Kabaw ka dili. Dili ko kabaw. Okay. Kabayo ka, kanang kabayo. ulo, paborito na ko ng ulo. Ay, okay na ang utok, no? Ulo gid ang gibutang. Perfect gid kayo na siya, Lawrence. Kaya po si Joel, asa na? Joel Limin Pipito, sige na sa katawa. Sig na nga dira takong ipod na, ha? Other terms sa kining kuan naga-produce daw itlog, egg producer ang tawag. Ha? Maya da ito. Asa? Maya daw, maya man na og manok. Dili Maya. ko tumaya go. Ay, dili oy. Kaklaro atong sunoy. Bitaw. Grabe ka. Kabalo ka mag-rap. Ikaw, kabalo ka? Ay, di kayo. Si Lola siguro amot lang. Naray nga bedri o nga kuan ba? Ay, mag-rap. Mag-rap. Kabalo ka mag-rap siguro kay daw itry na to ni be. Para kuan ba?
Uy, hapit na mag-alauna, no? Ato sa ning patyo ning oras pa. Para, kuha na lang. Kay, ato ang regular segment na mga kakampi o kaklaro. Kaklaro. Kapanalo. Kapanalo. Di lang. Uy, wala internet. Agay ka. Ayay ka. May internet. Wala internet, no? Sige. Mo siguro hindi ko kakonect. Uy, maayong buntag niya. Day, gikan kay Sherwin ng Apopong. Ay, hello Sherwin, no? Ay, Sherwin, may bungkag. May bungkag ni mo dadong. Gibungkag na ni mo yung gitapok. Basig wa pa na yung bungkag na itong bungkagon. Naay mga area, no? Nga makuha na po'y ubang area, dili. Sama ra na sa gugma. Hindi ni mo makuha tanan. Ay. Pero ato nang i-workout, no? Nga, actually, this is temporary man lang ning atong antenna diri, no? Yes. Kaya atong plano man gud sa antenna, ipalutulutaw siya sa hangin. Hangin, siya ro di makuha tanan. So, palibot, no? Mo na yung makuha tanan. So pa na. Tita Si Mary Marimar. Grace Tingson, hello. Sana, Ay. Marimar, giubo na imong katapad. Sige lagi og ubo-ubo. Tigham raman gud kinsa to. Dili ni siya ubo oy, no? Hubak na ni. Kay Mary Grace Ikaw, Tingson. Joel, ha? Joker ka. Kaila ka ni Mary Grace Tingson? Barangay San Isidro mula. Shout ta Mary out. Grace. Shout out ka dira sa ako pamilya bi sa Barangay San Isidro. Sa Miliano, Vergara, Vergara, may Peloy. Bakulod. Ay, abaw taga Bakulod Ay. gali ni. Ay, Ilonggo, tanan si Mary Grace. Ay, go ka Kanamit bata. gid pro. Basta mga Ilongga gwapa. Amo na sila. Sige lang ay kay basi maabot ang panahon no. Dali mo kinamagoy nagkuan og barina. Dali lang yun. Grace Alokin. Hello. Unsa man Balik lang ko unya no. Tabangay nako. Sige. Oo. Sige lang kay ihan ay gyud nato tanan no. Long time na pod dahil sa lingaw kayo si Sano Rico Cabanit. Ay, hello Sir Sano Cabanit. Sige, namatay oras, sige hotdog na lang nato ni sa mga greetings no. Umayong udto kay Arcel. Ayan di sa may Coronadal kanamit gid pro no.